Ako si Lumber. Di na ingon, dili ko gusto nga mawa ka na ako. Apan kay mao may imong gusto, ihatag ko na lang ang imong kagawasan. Mao kinay nahitapos ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mauna ni Ron, giing na tabitaw ka, nga ayaw unag isurrender ang imong banderas, imong laki, kay wa pa mo makasal, apan ihayang kag yun. Isaan man siya na kubing ayaw kong pakaslan. Ah. Pero kilit lang nga wala siya managad na ako, ma. Kinabalik na ko ng iyang uyab gikan sa gawas. Yala na dagway ni mo. Wala ni Ron, wala gitay mahimo, ana. Dalan man ang maong babae, di adto gyud mo pabor ang laki. Kung nahibaw pa lang ko nga iraday kong buwagan, may pagsi-Jimboy na lang akong gisugot. Mas bayo pa. Kay katong Jimboy, klaro, kay itong nakagusto gyud to nimo. Sagdi lang, ako lang unya siyang ingnon nga wa na mo imong uyab. Ayaw lang, maoy. Wala ba ako'y agta nga ikapataas nga to niya. Di na ko putli. Nakuha na sa makadagan ang akong lawas sa salbahis na akong uyab. Dili na ko angay ni Jimboy, ma. Dili na. Tuulan ako sa bahay na ni Mercy. Mayon taong iyan ako rong sugtunda. Aron hingpitan ako nga malimot si Alambir. Malimot yung tingali ko niya kung makauyab na ko. Kung sugtun gani ko ni Mercy, pakastan ko din siya. Jimboy. Mao ka na, Mercy. Kung sugtun ko ni mo day, karon yun, mamalaya din ko ni mo day. Magpakasata. Umante ka pamalayan. Ang tinuod, Jimboy, may uyab na ko. Bago pa na ako siyang gisugot. Apan, uwa pagit siya makahilabot na ako. Bisan ganit sa pag-ako, sa paghawak, wa pa. Oh, kung mao, sige day, sugta ko. Buwagi siya. Sige na day. Ikaw yun ang akong gipaabot nga manguyab na ako. Kaya nakagusto ko nimo. Apan, unya alanti ka sugton. Buwagan una na ako ang akong uyab. Balik lang unya karon Domingo, Jimboy. Oh, unsa? Wala yung ba, Jim? Pabina. Kita mis ka Lumber ba ganiha ba? Oh. Og mato niya, buwag ni kuno sila sa iyang uyab. Ang padayon nga kuno sa panguyab niya. Iyari kuno ka suntot sa inauna ni mana. Tinong ka, bay Andoy? Wala, gen, sama ka eh. Bisita niya karong gabi ha? Ay, ako to inon nga, bisita ka, okay? Sige, sige. Mamisita ko niya, bay. Di na lang ko maparang sa pagpaguyab ni Mercy, eh. Sugton na ba unta ko niya da karong Domingo? Pero, hindi akong balik niya, eh. Si Lumber, siya ang kupong yaban. Kay siya akong gigugma, bay. Siya, bay Andoy. Naunsa ka man taon, oy. Kana si Mercy, klaro kaayo nga wa pa na makaagi og laki. Siya ang uyaba. Pero pa, si Lumber, siya ang akong gimahal pa. Unya, kung nahilabtan na siya sa una niyang uyab, unsaon naman lang, ha? Kana kay gusto siya nga mamisita ko niya. Klaro na lang yun nga sugton ko niya. Ay, lagi. Pero nga kung giingon mo ba, nga basig na bugha na siyang uyab. Unya ikaw, okay ra nimo nga bulhang na siya nga igana ninyo. Bida, kana ra bang imo taon, sus, utitod kadak Unya, gato yang uyab nga, ang iya murag baktin kadak ko. Mura na lang unya nagdugkal kag hangin. Basta si Lumber nga kung uyabon pa. Si Lumber yun. Tinuod ka, Andoy. Mamisita si Jimboy na ako ng gabi, eh. Wala, kay mato niya, hangtod karon gusto kay siya muguna ni mo. Kay mahal ka niya. Okay ka gunahon. Okay kayo. Okay kayo. Salamat, nagpabilin pa di gapon niyang gugman ako. Forbida. Sugton ko na rin siyang gabi, ikaw. Hagdon ko niya dayon og pakasal na, sugot tayon. Tayo siya ka.
ka nang nihilabtan kasi mong uyab, no? Oo, kadaghan na kaw. Mga 1, 2, 3... Ay na lang, di na ko kahinumdum. Basta di na ko putli kaw. Pero, sa dili pa na ako sugton si Jimboy pa. Sultihan ako siya kaw nga dili na ko virgin. O kung dili siya mo padayon o panguyab na ko, di na lang sad ko mamukos. Ako may nangagawa ng klakiya, gaw. Hmm? Ikaw pananglit ba? Okay, Jimboy, niya magkauyab mo, kasal mo, no? Ya, okay rin mo nga. Siya mo ba na ni mo nga? Iyahagap, tape. Ha? Tanaw na ko ng iyahagap yung tiki. Ha? Gabay kayo. Mitahaw, toko, hao, kahit ako pa. Pero kita kasi iyahagap mo't lang. Ha? More yung tiki ng hinuktok. Ay, ni mo gaw, Lagi. Gamaya sa danan tiki gaw, tiki, yun. Oh, lagi. Okay, magkari mo siya mo ba na? Ha? Galaber? Ha? O ya, nabagari ko. Okay ba ni mo, ng muro tiki? Binta-binta ka ni ako kay tanawa, muro tabili. Sapa di gaw, Wa masad kuroy ko mag-apas anang gidakon gaw. Diba? Basta nahigugma lang ko ni Chimboy. Di na ko iksapayan kung unsa man nakagamay iya, ha? Sige, nahaya. Ha? Maawa nga mo gusto. Hinoon, andun na si babae nga mag-apas na. Importante, gibahal ya. O gigugma na yung maulaki. Pagkaamaw gid ning Andoy, oy. Sobra naman sadang murag tiki kadaka ang kang Jimboy. Ay, kinalog naman ang istoryaha, oy. Nagtusa tingalis kaw Andoy, ma. Nga ma-discourage ko kung tinuod man nga gamay ang kang Jimboy. Dili ko dinuon. Basta, higugmaon lang ko ni Jimboy o dili ko niya pagutman. Okay ra gid ko anak, ma. Kana, maunay huston nak. Ayaw pag-apas anang dako, oy. Kung unsay ihatag nimo sa Ginoo ada dawata. Murag parehas gyud tag batasan nak. Katubitaw sa anhing tatay nimo. Gamay sa tong iya, ha? Pero happy raman sa kuway ko uban niya. Mutrabaho man sad ang iyang duha ka kamot og dila. Motong okay ra ka sad kayo ko. Kugihan dito anhing papa. Basta, uy, sugton yun na ako sa Jimboy. Sugton ako siya, ma. Salamat dahil, Lambert. Salamat ang gisugot agi ko ni mo, day. Kana kay nakita ko nga matuod kayo nagmahal ako, Jimboy. Pero, Jim, may isulti ko ni mo ba? O ginaot nga, dili ka mapugnaw din ako. Ang bahin ba sa gisulti ni Andoy, din ako? Ha? Nilabtad ka na sa una mong niya? Mo ba? Mo ba na ibuot mong gisulti ka na ako, karon? Ha? O, Jimboy, dili na ko virgin. Mahal ko ikaw, day. Busa, dili ko isapayan kung dili ka na putli. Mahal ka day. Kana ang importante parang ako. O gangi ko lang, sukli o pagmahal o gugmang, dili ka na ako, day. Isaad na ko, Jimboy. Karon na uyab na ta. Dili na ko mulingi paglaing laki. Dili na ki, Jimboy. Dalingaw ka ba sa itong pagpanoroy, day, Lambert? O, Jimboy. Happy kay ko sa itong pagpananaw og sini. Dayon, matutaog mall. Nangaon ta. Unsa mamaulit na ba ta? Dili ko na ta mo uli, day. Check-in una ta hotel, day. Check-in ta. Ako lang yung pindutan, taxi driver, ha? Nga magpakatutog motel. Ayaw lang sa motel dong. Gusto na kaayo. Sa bahay na lang ta. Ako ramang usaron sa bahay. Isa ni mo lips na yun. Salamat sa mga Okay, day. Dali, day. Ako lang yung panty, ha? No. Yan naman ka. Maramag ka na siya.
Kung siya maliging mo, eh. Mali, ako. Gabukang. Sige, naglangang mo dyan. Wala naman ni basta ba eh? Agay! Iko. Okay. Laing kay ka ay misod Okay na. kinabaya ko ni mo bulhang to. Karon, wala nga ako. Sige. Hala, butiki! Uy! Para tinuod! Okay, pero... Okay na, puro ka tilang piki. Ang importante nga, nagminahalay ka. Ubo na ko imang tiki, ha? Sige pa rin. Cute. Ayun eh. Ungarong siya nga itong imo daya. Ungarong ka. Lampos, wala ni mo, uy. Sige, ipasara. Isod na. Dali mo eh. Naghuwat na ko. Ina. Ay, muffin. Hindi ka natuhod, ay. Musdakan ko na rin. Salamat, Mercy, nga imo na kong gisugot. Salamat kay day. Kada tungod kay mahal ko kaayo ikaw, Jimboy. Gigugma ko ikaw sa tibok na kong kinabuhi. O, dili ka magmahay na ako. Kay virgin pa baya ko. Ako kining gitagana ang akong kaputli diha nimo. Salamat, tay. Salamat, tay, Mercy. Kitawat na ko. Ngagamay rang iya. Pero iya ko gibuwagan. Nanguyab yun siyang laing babae nga virgin, ma. Ay, dili ta makabasol niya. Kay, kita magin siya babae nga kanang musakar sa iya, ha? Nasa ni mo, nga nagpahilabot kas lalaki nga way gusto ni mo. Waon ta ka magpahilabot. Sanay na nako gamay iya. Nya dako nagako, ah. Ako'y kisayangas gugmang Jimboy. Wa ko sayagi sa iya kay gamay ra baya to. Ang iyang gugmang akong gisayangan, ma. Gisayangan ko sa dako niyang gugma. Gibuwagan jud ko ni Jimboy kay dili niya madawat nga dili na ko putli nga iyang giuyab. Ako'y gisayangan sa dako niyang gugma. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Lambert dinining tulumanon. What's the style? Kisayangan sa dakong gugma is style.